Dalaygon ka o Diyos nining kabuntagon. Salamat Ginoo sa mga panalangin. Salamat Ginoo nga aniya sad kami karon makakaon sa imong mga pulong. Hinaot Ginoo nga kini makahatag ka namo og kadasig encouragement sa matag usa. And tabangi kami Ginoo nga amo kining ma-apply sa matag sa kinabuhi Lord God. And help us Father God sa pag-deliver sa mga pulong. Hinaot nga kini makahatag ka namo og enlightenment sa matag usa. Kinamgyampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so this is the second message of our team, Salt and Light. And the topic nga akong i-deliver ko is all about dashes of salt and splashes of light. So dashes of salt and splashes of light. So last Sunday, gi-deliver ni Brother Mark or the introduction sa ato ang team, which is Salt and Light. And today, I will use again sa atong foundation verse sa Matthew chapter 5 verse 13 to 16 in New King James Version. Ningon diri, you are its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. And in John chapter 8, verse 12, nagaingon, then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. Before we became the light, we need to know who is our source of light. And it is Jesus, mga kaigsunan. Ningon siya, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of light. Amen? Sa mga verses pala, mga kaigsunan, klaro na kayo ang pulong sa Ginoo. Kung kisa atong angay nga sundon para kita ang atong kinabuhi is dili ta maadto sa mga kangit-ngit. So, there are two things that we are value sa atong verse nga gihatag, which is salt and light. Makaingon daw nga, Lord, nganong salt man pwede kanang tamis, mga prutas ba ron, mga tamis imong gamiton bang anong salt pang gyud imong gigamit nga ug ato ni Bisayon parat man eh. Imong kaparat, ikaw ang kaparat. Di ba? Imong nun, ikaw, imo ko nun, simuta ko nun na imong katapad. Basi, parat na ba? Mahimo, tilawa na to ba? So, there are two things that we value that seem so insignificant at first. They don't even think that they are valuable, but they're actually needed for our survival. Kinahanglan kini sa ato sa panahon sa kagipitan, kining salt o kining light. Kisa may nakakuandri sa katong bagyo tulas, wala may suga to. Sige, gamit na mo to para nami ka ng unlimited nga suga. Nag-improvise ba? Kayomers, oil o asin nga suga. Di ba? Duha ka po, gigamit. Dugay kito na human na lang, nibalik na lang ang kurente. Naagyapon to, huwagapon na orot. Di ba? So, kini mga butang nga, sa panahon sa kalisod, is gamit kayo ni sila. Kung wala ni na-imbento ni mga bitchin, mga magic sarap, pagkaroon naman eh. Pero sa una, sa may gamit, asin. Di ba? Muna pang timpla na to. So, the first is salt. Too little of it and your food can be under-seasoned, but too much can ruin the taste of your food. Kung gamay ra nga asin ni mo ibutang, murag tabang ra sa gayo, murag kulang sa timpla. Pero masobrahan pud nimo, murag di na pud maayo. Murag padung ka ospital ana. So the second is light. And we all need light to navigate and at night or in the dark. Gamit ka na siya para makakita ka sa imong giyagihan nga daan. And after giving us the Beatitudes, before kining nga verses nga gihatag sa Matthew 5, before ani is gisulti rin ni Kristo ang mga Beatitudes ba? Or the blessed be.
where Jesus talks about what our attitude as Christians need to be. Unsa dapat kita nga mga Kristohanon. Gisulti ra before kining salt and light, gisulti ra ni Kristo ang mga beatitudes mga kaigsunan. And he then moves into what type of influence. Kining salt and light, it is our influence to the world ba. We need to have within the world. So Jesus is saying, those who are my disciples and need affect the world in the positive way, not only by the way they live their lives, but also in the word they say. Sa ato ang paglihok, sa ato ang pagsangyaw, sa atong ginabuhat, tanan na atong ginabuhat is dapat makita siya ba? So it is visible. So salt represent our influence in the world. Salt is represent our influence in the world in the way we ought to be. So salt create thirst. If you could remember sa last message ni Brother Mark, gipasad yun niya, nganong inig maligo ta, murag uhawon ta ba, di ba? Bantay mo nga, maligo tag dagat, murag gutom, ganahan ka mo inom. So gi-explain to ni Brother Mark, if ganahan mo makabalik, tanawa lang sa YouTube nyo balik. So if you ever eaten anything that's really salty, you know what I mean. Di ba? Kung parat kayo, ganahan ka mo inom dagat tubig. And like salt, Christians should promote thirst for Christ. Kita ang asin sa kalibutan. We need to promote to the people surround us. We need to promote Jesus. Nga na sila'y kauhaw. Diha ni Kristo ba? Ilang imong isangyaw, pinaagi sa mong kinabuhi si Kristo. Our job as Christian is to make other thirsty for Jesus. Di ba? Si Kristo, ningon siya nga, I am the living water. Come to me, dool diya. Because Jesus is the living water that leads to everlasting life. And salt is good for seasoning. Gamit kani siya sa pantimpla na to. And salt has always been used, one of the most important food seasoning. As salt, we should then be seasoned everything we do with Jesus and the gospel message. So dapat kabalutan mo timpla ba? Sa atong ginabuhat, sa matag adlaw, dapat di ta masubrahan sa atong trabaho, dapat wapel sa ta sa mga activities. May na ba kabalutan mo timpla gani nga murag busy na mo sa akong work, ari na pugo sa ministry. Murag pirmi na pugo ministry na pasagdan na po na ko ang pamilya. Di ba? So we need to balance. Dapat na sakto nga timpla ang imong kinabuhi mga kaigsunan. And also, ang salt it is good for preservative, di ba? So Jesus went on to say that if the salt were to lose its flavor or saltiness, it will be good for anything. Now, technically speaking, correct me if I'm wrong, Brother Mark, chemical engineering mo siya. Now, technically speaking, salt cannot lose its saltiness. Ang salt kuno di jud na siya mawa ang iyang kaparat. It is a sodium chloride or salt is a stable compound. Stable na siya ba? Ang iyang kuan. But back then in Israel, salt was collected from around the Dead Sea, where the crystal were often contaminated with other minerals. Kung masagulan na daw siya o mga other minerals, and while it may look like salt, but it wasn't. It would then be thrown out because it was no value. Wala na siya lami. Wala na siya value. It is useless na siya. And it's much way, the way we lose our saltiness, Christian, sa diha nga ma-mix ta sa mga unbelievers, matakdan ta sa ilahang mga bati nga binuhatan, instead nga kita ang naghatag og flavor, kita na naghatag og walay lami, mga kaigsunan. Our influence in the world, when we mix ourselves with the world, in fact, people can tell the difference a lot of time. Sama sa mong giingon Bible study ganiya ba nga makaingon mo say, uy, Kristohano, di ka kusugan mo malikas, uy. Di ba? Mga yana nga mga term ba? Kristohano, di ka kusugan mo matagay. Mga nana, di ba? You are being contaminated. You are the salt. But na-contaminate ka sa mga bati nga binuhatan diri sa kalibutan. So, the second element, mga kaigsunan, Jesus told us to be like is light, kining suga. So, light represent
our testimony of Jesus to the world. And the functions of light, ang functions sa light is exposes. Kung unsay nasa kangit-ngit, kung imo nang pasugaan, it expose kung unsay naa diha. Di ba? Literally, light exposes what's in the darkness. Darkness is expelled as soon as the light comes on, so that my light help people to see more clearly. Para makakita ka og klaro, dapat na suga. Di ba? Maubitaw ng kinahanglan tagsuga sa balay. Kay kung magluto ka, basig ang imong timpla unta, asin unta ba, nakuha nimo kay lain man noon. Sugar siguro to, unsa ba da? Or tawas siguro ba? Tawas siguro yung natimpla na. So kinahanglan sa kayo makaigsoon na suga. So it exposes what's in the darkness. So we are to dispel darkness. Kita nga mga Christian, we exposes those wrongdoings. We do not tolerate those people. Dapat dili na to i-tolerate kini mga ingon-ani nga mga tao nga nag-expose sa mga bati nga binuhatan. And ang function sa light is usapod ni siya kining pag-guide nato, di ba? Imagine sa mga dalan, walay mga street lights. Dagan kay mga aksidente, dagan kay mga tulis, mga kawat, mga rape, di ba? Dagan kay mga inana, simple lang na siya, pero it's very important in our community sa mga kadalanan, kining street lights. And, di ba, di ka mahadlok mo gawas kung hayag dyan siya, ang mga kadalanan, especially for the women. So we are God to people who are in darkness. Kita gitawag ta nga mga kahayag, pero usahay murag kita may magdala og kahayag, pero dito sa kangit-ngit adto ta dito sa diskuhan nay hayag ito, maganaan na ba? Di ba? Lahi man ang kahayag imo, brad. Di ba? So usay ang ganam sa kog light, brad, pero San Miguel Beer Light, San Mig Light, usa pa na da Marlboro lights, usa pa na nga mga light, di ba? Gipanggamit man nila ang word nga light sa bati nga mga binuhatan. Kana brad, ganahan kog light, Emperador light. Grabe oh. Marag na ba mga kaigsunan? So dapat dili ingon ana nga light ha. Lahi ta nga suga mga kaigsunan. We are the light of the world. In Psalms 119 verse 5, just as God's word is a light that guides our path. Ang pulong sa Ginoo mao'y atong suga, mga kaigsunan. Kung nasaag ka, gamita ang pulong sa Ginoo. Ayaw gamita ang opinion sa mga tao. Our light shine not that people will be attracted to us. Ang atong suga dinhi nato gamiton para kita ang himuon nga kita ang murag bida ba. Our light shine not that people will be attracted to us, but rather they be attracted to Jesus Christ. Dapat ang imong suga maka-attract sa ubang tao nga muduol sila diya sa Ginoo, muduol siya diya ni Kristo. Our light shine not that people will be attracted. We cannot benefit the world if we are like the world. We cannot have impact in the world kung di nato gamiton sa sakto ang atong asin o atong kahayag, mga kaigsunan. We cannot benefit the world unless we show them that there is a better way. Our mission is to be Jesus' light of the world. Remember, Jesus is the light. He is our source of light. O kita, mura ratag ka ng kuan ba, extension sa light. O dapat ang kini mga tao nga nas kangit-ngit ato silang i-guide padulong sa source of light, which is si Christ. And it's our choice whether we shine or whether we hide. Kita nga mga suga, either you hide your light. Ay brad, nako'y talent pero mauwa man ko. Di ba? Brad, Christian ko pero mauwa ko mo pray. Di ba? Atong i-hide ang atong mga talent, atong mga gifts. Kay mauwaw ta, mahadlok ta, usay isulti sa ubang tao. But kita, gitawag ta nga the light of the world. So if we want our life to shine for Jesus in the darkness of this world,
then we have to keep ourselves in His light, the light of Jesus. Dapat connected ka kanunay ba? Kay dili sa tanang panahon, ang imong suga is kusog. Usahay, na panahon, samot na mga problema, na mga temptation, na mga trials, sa usahay, ang atong suga is kapundiron ba? On and off ang atong pagsimba, on and off atong pagampo, on and off ang atong paghatag, on and off ang atong pagalagad. Ayaw pasagdi nga ang imong kinabuhi is mahimo ngayon ana on and off, or we are called lukewarm Christians. Di ba? So we need to work out our salvation. So they need both, mga kaigsunan. And people need us to be the salt and light witnesses for Christ. So let's go make a difference and be the salt and light of Jesus. So unang punto karon is nara sa verses, mga kaigsunan, do not lose your saltiness. Inay mong katapat, do not lose your saltiness. Ug atong Bisayon ba, ayaw wada imong kaparat. Di na, murag bati kayo sa? So, do not lose your saltiness. That, mo nag-salty sa Biblia, mga kaigsunan. And in Mark chapter 9, verse 49 to 50, nagingon, for everyone will be seasoned with fire, and every sacrifices will be seasoned with salt. Salt is good, but if the salt loses its flavor, how will you be season it? Have salt in yourself and have peace with one another. I would like to talk sa mga ginikanan, being as a Christian parents ba? As a Christian parents, sa mga ginikanan, you need to influence your children to be a good person. Sa sugod pa lang sa inyong panimalay, imo nang gitudluan imong mga bata, imong mga anak. Ug ang Biblia daghan tag mabasa na mga verses. And teach them while they are young. Sa panimalay, inig abot sa church, mga ug sa kuan pa nga word ba, mga balaan kuno kay tatanawon. Pero abot sa mga balay, mga yawaan dito. Di ba? Igabot sa inyong balay kay imong bata, imong gi pamalikas ug maayo. Kanang wa ka nang hugas, wa ka nagtaban, wa ka nang limpyo. Gusto kita mamalikas sa atong mga panimalay, sa mga pamilya, sa tagsa-tagsa nga pamilya. You need to influence. Mingon ka nga, anak, ayaw pag nigarilyo ha, pero ikaw na nigarilyo ka. Nak, ayaw ni sunda si Papa, ni magtagay-tagay, pero ikaw magtagay-tagay ka. Di ba? How can you encourage those young people kung ikaw mismo sa mong kagalingon is nagbuhat anak? Dapat you need to influence ba? And teach them while they are young, teach what is our faith, tudluoy sila nga maoninak, every Sunday priority yun na to ang church. Every Sunday dapat mo attend yun ta, on time yun ta, mo serve yun ta. Prayer meeting, attend ta, sa mga ministry, attend ta, support ta sa mga activities. Kung imo nang gitudlo sa imong mga bata, sila masunod na nila sa ilang pagdako. Nga inigdako po nila, dapat day mo serve ko sa church. Dapat day mo hatag ko sa kung time sa church. In Deuteronomy chapter 11 verse 19 to 21 it says, teach them to your children, talking about them when you sit at home, and when you walk along the road, when you lie down, and when you get up. Write them on the door frames of your houses and on your gates, so that your days and the days of your children may be many in the land of the Lord, sore to give your ancestors as many as the days that heaven are above the earth. Nakainomdom nung ko sa message ni Pastor Lot de Duslete nga, sa diha ko nung gamay pa ba? Maingon din nga, ay okay na kay gamay pa manggod, sabot pa tanan, karang yun anak yun ang mga bata. Pero sa pagdako na, di nataka pugong ani kay naanam na sila mga tagsa nga desisyon, di nataka kuan na nila. Di ba? So, asa man ta mo lugar ana sa mga ginikanan. Ikaw ang ginikanan as a Christian parents, you need to discipline your children because it is your responsibility sa usa ka pamilya nga Kristohanon. So, next is ang Christian leaders. I am talking about sa mga leaders.
So as a Christian leaders, you need to set an example also. We are the light and the salt of this church. Everything that we are doing, everything nga atong ginabuhat, ginatudlo, gina-implement nga mga unsa diri sa atong simbahan, everybody will follow kung unsa madesiran. So as a Christian leaders, you need to set an example to all your members. You are the one who they are looking up. Sila nagtanaw na sila ninyo sa mga leaders sa church, kita, mga minister, mga workers. How you lead them, it will reflect our church. Kung giunsan mo pag-lead, it will reflect kung unsa atong makita sa atong church. So, it will reflect the way what you are teaching, kung unsa mo gitudlo diri, mao sa na ilang isulti. Ay, ningon man to si Brad Ayan, si Kuya Ayan, si Pastor Ayan, ngayon ani ko no. Di ba? So, unsa atong gitudlo, mao sa na ilang makatunan. What you are teaching, what you are giving education, what you are sowing in the church, kung unsa imong gihatag sa church, and what you are preaching in the church to the people inside the church, it will reflect mga kaigsunan. And in 1 Peter chapter 5 verse 1 to 5, it's very clear nga diri it's all about sa mga elders of the church and to the people, sa mga believers. To the elders among you, I appeal as a fellow elder and a witness of Christ's suffering, who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock that is under your care. Be shepherd. Kung may kag shepherd, ikaw ang front line. Ikaw ang mag-una. Ikaw ang mubarog. And then, watching over them, not because you must. Dili tungod kay ikaw man ang elder, dapat imo dyan ang buhaton, but because you are willing. Dapat willing ka nga mo serve. Because ikaw ang gi-appoint, ikaw ang gihatag sa Ginoo nga mahimo nga elders or leaders sa church. So, as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve, not lording it over, then entrusted to you, but being example to the flock. Kung mahimo, ikaw manilig diha, ikaw malimpyo diha, buhata, para ikaw ang sundon sa mga members. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. In the same way, you who are younger, sa mga batanon, submit yourself to your elders. What everything na desiran, let us support them. Let us love our church. All of you clothe yourself with humility toward one another, because God opposes the proud but shows favor to the humble. And as a young Christian, sa mga batanon, wani kiyas tanan yun atong igon ba. So as a young Christian, sa mga young people, mga young adults, this is for you. As a young Christian, these ages is very important part, because you have the ability, you have the knowledge, mga knowledgeable kay mga batanon na taron. Kay na naman sa cellphone tanan, maay kay na sila sa mga gadgets. You have the experience, you have the resources, you have the talents, you have the strength, you have the time, you have the treasure, and you have a big role in this world. Dako kay mong impact diri sa kalibutan. Diri sa church, imagine, kini pa lang nag-serve sa atubangan, musician, sa praise team, mga batanon. Naglimpyo, nagtabang, mga batanon. Imagine if without them in the church, dako kayo kuwang mga kaigsunan. Ingunana sila ka importante ang ilang role sa church mga kaigsunan. And in 1 Timothy chapter 4 verse 12, nagaingon, do not let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. So dapat mahimo sa mga example ba? Dili lang sa church ha, kung dili sa inyong mga social media accounts, kung sa inyong gi-share diha, makita mo na sa tanang tao, sa tanan nimong mga friends, di ba? So dapat imong ipakita ang imong light and salt. So we all Christian, the point is, we should not lose our saltiness. It means we should not lose our faith in God.
We should not lose our conduct in God. We should not lose our manner. Di ba? Especially sa mga batanon, mga manner usahay. Lisod kayo nga idisiplina. We should not lose our doctrines. We should not lose the fruit of the Spirit nga naa na nato ba, nga mga Kristohanon. We should not lose the leadership nga dapat nato i-implement. We need to have a vision for this church, for our community, and we should not lose our servanthood, atong pagserbisyo. Nga kita diri is pantay-pantay ta. We are all servants of God. And let us do everything with love and respect. Tanan natong ginabuhat diri, buhaton nato nga nay gugma ba, nay pagrespeto sa matag usa, that they may see our good deeds and to glorify our Father in heaven. Amen? And ikadua, the last one is manata sa salt. So do not lose your saltiness. Ikadua, let your light shine. Inago yung katapat, let your light shine. Let your light shine. In 1 John chapter 1 verse 1 to 5 nagaingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through Him all things were made. Without Him nothing was made that had been made. In Him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. So again, we are the extension of light of Christ ba? So si Christ ang atong main source of light. And we need to let our light shine before others. So we need to stand, mga kaigsunan. Be a light nga dili mapaong, dili mairog, dili mawala ba, di matanog. So be a lampstand to others. Una is be a lampstand to others. As people of light, you give others hope that will help them to stand on their feet. Karabang mga magulanon, karabang na murag wala na paglawom sa kinabuhi, ikaw nga Kristohanon, ikaw ang maghatag nila og kadasig, ikaw ang mag-encourage nila. Dili kay ikaw na mo duot og maayo ba. So, as a light of this world, you need to give encouragement. Imong dasigon, uy Brad, kumusta naman ka? Dugay no kita nimo. Atid dag mga fellowship, atid dag mga prayer meeting. Di ba? Yang saya po, ang pikas po nga part kay mauwaw masaga mo kay galubilo. Usahan po nga duolon ka, kung ikaw po mapalayo po ka. Di ba? So give encouragement, encouraging other people to join in our church services, to join the ministry, to join the fellowship. Dili kay maghimuhimo mo daw ginyo ang fellowship. Bahala na sila, mo lahi pun midri. You need to guide, mga kaigsunan. Guidance. Ang light is naghatag sa nag-guidance. You give light to those who are in the darkness. Kita nga mga Kristohanon, we are the light that who are still nga nagbuhat o mga secretly nga mga bati nga binuhatan ba. Kung nata sa church, syempre pakita na to nga mga disente ta. Mistorya ta, mga nindot kaya to mga pulong. Kaya syempre mga Kristohanon matatanan diri, di ba? Pero if you are outside of the church, kung nakasi mong panimalay, usay mga mugawas sa mong baba, kung nakasi mong mga silingan, usay mong ginabuhat, kung nakasi mong mga amigo, mga amiga, nagmarites ko, Brad. Di ba? Basta yung nanay mong gibuhat ba? So, di ba? So, you need to guide, mga kaigsunan. Dapat imo silang i-guide kining mga kitang tanan naman tayo mga inani nga nagapotay mga ginagmay ba nga mga binuhatan gani nga ato gapong gipadayon hantod karon. But we need to stop it. We need to guide them. So lead people to Christ. Kita nga mga Kristohanon mao gyud atong goal nga i-lead nato ang mga tawo nga nas kangit-ngit diha ni Kristo. You will become a teacher, you will become a preacher of the word of the Lord. Our duty as a light of the word is to guide them and know that Jesus is our salvation.
dili sakto kini may wrong concept sa pagtudlo sa gospel ba. Mingon sila nga magbuhat lang kag maayo, brad, okay na na. Mautuo lang kag Ginoo, okay na na. That is not the full gospel. The full gospel is you need to preach Christ, that Jesus is the only way. Dili kay mingon na ta nga okay na brad, basta mutuo kag Ginoo, luwas ta ka. Pareha ra ta Ginoo. No, it is not the full gospel. Kuwang na siya. The full gospel is Jesus is our salvation. Jesus is our way. Jesus is our truth. And Jesus is our life. Dili na to i-sugarcoat ba? Hilig mga ita mag-sugarcoat para lang din na to masakita na to isig kataw. But we need to speak. Kung unsay naa sa Biblia makigsunan, we need to stand in our doctrines. So they are the kind of people nga dapat na tong buhaton. And next is kining mga lights in the ministry. I would like to acknowledge these people who are giving lights in the ministry. Kini nga mga tao nga mga naa sa ministry, they are the kind of people to choose to serve, not to sing on stage or in the pulpit. Naay mga kaigsunan nato nga di na to makita des tubangan nga sa babaw, nagpray, nagserve sa Lord Suffering, nagplay og instrument, nagkanta. Naay mga kaigsunan nato nga nagserve sa ministry pero wa na to sila nakita. I want to acknowledge these people nga they're the lights in the ministry ba. Sila ang naghatag og flavor sa ato ang church. Or kini nga mga tao is they are doing heavy stuff. Before we come here in the church, look at our church. Napay mga sagbot, napatay makita nga mga kan, but before we come here, adunay mga tao nga naglimpyo ani. Makita tos palibot ra, nay mga tao nga nanilhig ana. Nay mga tao nga na ugos silang gipambuhat. There is a church or gitimpla nga ang kining mga kusog ra ba ang mic, kusog ra ba ang mga tingog sa music. Diba? Sometimes we cannot acknowledge these people. They are the silhouette of the light in the darkness. Kini nga mga klase nga tao makigsunan. Usahay, mutabang na sila kalit ba nga di mo sulti. Usahay, mo donate ra ni sila nga di mo saba. Wa ka ba? Uy, nana na tayo bagong TV diri. Diba? Di ka bantay nga, daghanan na din na itong electric pan eh. Manglupad na tayo niya. Diba? So, yun na makigsunan. But you don't know kinsa ni mga tawhan na. Diba? Mao ni mga light, the silhouette of light in the darkness. They are doing the heavy stuff. They're the kind of people nga nagbuhat sa ilang mga responsibilities, sa ilang ministry, sa pag-print sa mga program, sa paghatag sa program, sa mga kape, sa mga unsay naa dira nga mga magamit na to, nga inig-ari na to, komportable na kayta nga musimba. Atong buhato na lang is maminaw, mamati, kape-kape, tubig, inom-inom tubig, di ba? Tabi-tabi usahay, di ba? Sipon-silpon. Yun na ba? But we need to acknowledge this kind of people nga nagatabang sa ministry. Especially sa atong mga ministry makigsunan, sa youth, sa kids, sa women, gapon, women, bago pa lang, gapon. Dito sila sa Busay. So, kini nga mga klase nga mga activities ba, wa na to nakita ang ilang mga kahago kay, syempre, di man sa nila makita, murag secret hero ba, mga nana. So, these people are silent in crowds. Wala na sila mga dagang istorya, wala na sila mga daghan nga mga opinion. Brad, batiya sa itong kwa, Brad, dun sa man hugaw man Pero kini sila, mulihok rin sila gilaha. Dili ni sila sultihan pa. These are the people silent in the crowds, but they are busy when no one is watching. They are very precious sa aton church. They are the big asset in our church. Mga kaigsunan. They serve not to perform, but they serve to give glory to our God. They serve not for the applause, but they serve because they want to improve our church. They serve not to be recognized nga, uy,
talented kay ni si kuano, bright kay ni si kuano, grabe kay ni siya ka-giver. They serve not to be recognized, but to be acknowledged by God. Ang ilarang gusto nga ma-acknowledge sila is ang Ginoo. Kaya ang Ginoo rin nakita sa tanan natong ginabuhat mga igsunan. And it will reflect kung unsa atong ginabuhat sa atong church, sa atong tagsa nga mga personal life. But dapat i-appeal po nato ba ang atong effectiveness sa church. So yun na makigsunan. So let other people praise your work. Kaya usahay na uban mga tao nga wala man lang ko pasalamatan ni Brad nga ni donate man ko ani. Di ba? Wala man lang ko gi-recognize ni pastor nga nihatag ra ko dako-dako. Di ba? So, let other people praise your work. Let other people praise your craft. Let other people nga i-recognize ka, pasalamatan ka, salamat sa imong serbisyo, Brad. Salamat sa imong paghatag, Brad. Dili kay imong i-force ba nga, Brad, dapat ibutang das kwara nga donated by, di ba? Mga ana ba? Or sponsored by. Give the credits to those who are really worked for it. Ihatag na to ang credits kung kisa to nagtrabaho, kisa to naghatag, kisa to nagtabang, because they deserve to receive abundant blessing. Mao ni mga klase nga tao nga dapat pasalamatan, dapat panalanginan ug maayo sa Ginoo, because they are serving in the church. They're doing ministry in the church. Ilang gi-expand ang kingdom sa Ginoo. Not those people who wait for the blessing. Naghuwat lang tas panalangin ba? Nga dapat mo, before ko mulihok, dapat na blessing. Dapat before mulihok na ta. Kaysa maghuwat patag panalangin. Mura tag siuwa na, naghuwat niya matagak ang bayabas niya mahinog, di ba? So being a light in the word, mga kaigsunan, is not easy. Dili na siya ingon lang nga Christian lang ka, okay na. Being a light in the word is daghan kay mga discouragement, daghan kay mga challenges, daghan kay mga persecution sa imong personal life, sa imong family, sa imong relationship, sa imong work, or even inside the church. Naagya po na siya. It is not an easy task because you need to be a good example, you need to lead people, you need to commit your ministry, you need to act, you need to sacrifice, o sa ito'y sacrifice, atong time, treasure, and give yourself fully in the ministry. Kaya ba na nimo ihatag nga kana nga mga commitment sa Ginoo? Ingon ana ang klase nga light nga gusto nato nga ipakita sa katawhan. If you truly understand how to be a light in the world, kung kita ba nga mga Kristohanon, kasabot yun ta sa atong responsibilidad, di na taangay nga bisitahon, di na taangay nga sangyawan, di na taangay nga pahinumduman. Kung kabalo ka sa mong responsibilidad sa church, if you truly understand how to be a light in the world, then start first being a light in the church and to your family. Pagsugod sa simbahan, pagsugod sa imong mga pamilya, sa imong pamilya, nga to be a light of the world. So that is the second point, nga let your light shine, mga kaigsunan. So for our conclusion, now I want you to notice what Jesus did not say sa verse sa Matthew chapter 5. Wa siya ningon nga you need to become salt and light. Take note, wa siya ningon nga you need to become, but he said you are the salt and light. Di ba? Wa siya ningon nga dapat ka nga mahimo ngayon ani. Kundi ningon siya nga ikaw ang asin ug ang light. So you don't have to figure out how to shine. Nga pastor, so man di man ko wa mo koy talent. You don't need to figure out, basta i-push ang imong self nga mo barog sa tubangan, then mao na siya. Mo improve na ka in the process. So if you are a Christian, you are the salt and light. Kung ikaw Kristohanon ka, you are the salt and light, mga kaigsunan. So, your calling, if ipakita na to sa ato ang katong
poster nga your calling salt and then light your purpose, di ba? Nada sa ato ang poster. Your calling is to be a children of God. Ang atong calling nga mga Christian is mahimutang anak sa Ginoo. In fact, you are chosen. Gipili ta mga kaigsunan. Dili kay kita ang nipili sa Ginoo, kundi siya ang nipili nato. It is not a coincidence that you became a servant. Dili na siya coincidence nga nakakaroon diri sa church. Di coincidence nga nag-serve ka karon sa church. Di coincidence nga naara ka diri nga wa ka bawang anong naam ko diri simbay. Sayang kay kuana. Game unsa na ron? Game 4. So yun na ba? Because being a servant of God and follower of Christ. And because our purpose, so you know our calling, kabaw na ta sa tong calling to be a children of God. And our purpose is to share the gospel, to share the light, to share the salt in the word, to present Christ through ourselves, to share the gospel that only Jesus is our salvation, preach the good news, and represent His name by giving Him the glory. And the last verse nga ang basahon makaigsunan in Romans chapter 8 verse 28 to 30 nagaingon, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Akong gi-highlight dia. Who have been called according to His purpose. For those who foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among the brothers and sisters. And those He predestined, He also called. Those He called, He also justified. Those He justified, He also glorified. Sa tanan natong ginabuhat, moabot ang panahon mga kaigsunan nga magkita ta dito sa langit. Unya kita hukman ta sa Ginoo o pangutanon ta, nahimo batang asin o kahayag diri sa kalibutan. Kita na makatubagan na mga kaigsunan. Salamat ug maayong buntag.